Okay, so nining takna karon hisgutan nato ang tulo ka mga butang nga dili matapos. Okay, mga tulo ka butang nga adunay gitawag eternal value or mo last siya sa walay katapusan. Okay, number 1. Okay, usa sa mga butang nga dili matapos, mahanaw ang tanan pero dili ni mawala is the Word of God. So niingon siya dinhi sa Matthew chapter 24, verse number 35, niingon si Jesus Christ, "Heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away." So mahanaw ang langit ug ang yuta, apan ang pulong sa Dios dili gayud mahanaw. Magpabilin kini so walay katapusan. So ingana kalig-on ang pulong sa Dios mga kaigsuonan. Okay, now ikaduhang butang nga dili mahanaw. Ikaduhang butang nga mo last siya forever. Maabot siya sa walay katapusan. Okay? Or in other words, dili siya matapos. Okay? In Mark chapter 8, verse number 36, ningon siya, "For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul?" So ikaduha nga butang nga dili mahanaw. Mahanaw ang tanan pero kini dili mawala. Mao ang imuhang kalag igsuon. So ingana kamahal ang imong kalag atubangan sa Dios igsuon, dili na siya basta-basta bililhon kayo na imong kalag atubangan sa Dios. Mao ni hinungdan nga si Kristo na naog gikan sa langit, iyang gibiyaan ang langit, iyang gibiyaan ang mga anghel nga nagasimba niya dito sa langit og nianhi sa kalibutan tungod kanimo og tungod kanako ingana ka kabililhon atubangan sa Dios igsuon tungod sa imuhang kalag. Okay? So pirmiro, dili mahanaw ang pulong sa Dios. Ikaduha nga dili mahanaw mao ang imuhang kalag. Og adto ta sa ikatulo. Now niingon sa diri sa Revelation chapter 14. Okay, Revelation chapter 14 now. Ato ablihan, no? Atong lantawon unsa ang giingon diri sa Biblia. Revelation chapter 14 verse number 13. So niingon diri ang Bible, "And I heard a voice from heaven saying unto me, Write, Blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Yeah, saith the Spirit, that they may rest from their labors." Notice the next statement, "And their works do follow them." Now, ikatulong butang nga dili mahanaw. Mahanaw ang tanan, mahanaw ang langit ug ang yuta, pero kining butang nga dili mahanaw. Ikatulo, mao ang mga butang nga imong gibuhat para sa Dios. So anything nga mintras buhi ka pa, tanang butang nga imong gihimo dinhi sa kalibutan mintras buhi ka pa og igsuon, kanang mga butang nga dili na mawala, magpabili na sa walay katapusan. Og ningon ang Bible, kanang mga gihimo nimo para sa Ginoo magsunod-sunod na nimo didto sa eternidad. Ing ana mga igsuon, mauna ang mga butang nga dili mahanaw dinhi sa kalibutan nga pwede nato nga atong mapakinabangan nga sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na magkinabuhi kita nga adunay tumong, adunay katuyuan sa atoang kinabuhi.